Maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan. Maayong buntag kaninyong tanan. Ani nasabta sa atong programa Siargao TV News para na maghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga kinahanglan nato gayod o angay gayod nato nga masayran mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan. Good morning sa atong mga kalungsuran og probinsya nga maabot ning Sibya o maabot ning atong live stream karon mga kasyargaw. Siargao TV News. Maayong buntag kaninyong tanan. Happy viewing sa atong mga viewers din ha. Happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa atong Siargao. Isla sa Siargao mga kasyargao, ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, o sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning. Good morning, Siargao. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Maayong buntag kanimo din ha. Maayong buntag usab kang Yuel Nogaliza nga nag-share sa atong live stream karong buntaga. Happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning. Good morning usab kang Losimar Santoya. Good morning sa pag-like sa atong live stream karon o pag-view labi na karon mga ka-Siargao. Thank you for watching. Maayong buntag po. Good morning usab Doy Konnichiwa. Good morning, happy viewing. Happy viewing usab sa atong mga viewers din ha. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga kalungsuran og probinsya nga maabot ning atong Sibya atong live stream karon. Ang probinsya sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, o sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga viewers Luzon, Visayas, Mindanao. Kay abot man kita mga kasyargao sa nagkalain-laing lugar dinhi na sa atong nasod Pilipinas. Good morning po gikan na kandoy konnichiwa. Good morning kanimo. Happy viewing. Congratulations, happy morning kaninyong tanan. Good morning usab kang Ma'am Nelia Lumokso. Good morning Ma'am Nelia Lumokso. Ang Siargao Schools Division Superintendent nato dinhi na sa atong isla sa Siargao. Maayong buntag Ma'am Nelia Lumokso. Good morning. Happy viewing kaninyong tanan. Salamat. Good morning usab sa atong mga nag-share karon. Daghang salamat mga kasyargao. Happy morning, happy viewing. Congratulations usab sa atong DepEd Siargao sa padayon nila nga effort para na makakuha kita ng mga enrollees. Ilabi na dito na sa mga walay signal, ilabi na sa pagpahigayon sa online enrollment. Apan naagi apoy gihimo nila na mga pamaagi para na sa enrollment sa mga kabatan-unan. Thank you DepEd. Thank you usab sa mga nagdumala. Ilabi na kang Ma'am Nelia Lumokso. Good morning ma'am. Good morning kaninyong tanan. Og sa tanang taga DepEd Siargao, shout out kaninyong tanan. Happy morning kaninyong tanan. Adlaw karon mga kasyargao nga Lunes, July 6, 2020. Panibag-ong chapter na usab sa atong kinabuhi mga kasyargao. Adlaw nga Lunes, ang mga trabahante din ha, ang mga mag-opisina, gising kamo mga kasyargao. Ani nakita na nato ang haring adlaw mga kasyargao. Good morning kaninyong tanan. Og karon mga kasyargao ang atong headline sa atong mga balita. Operasyon sa tanang bars, disco bars, videoke bars, beer houses o samang mga establishmento bawal sa General Luna.
Samtang LGU Pilar may pagawa sa ilang situational report. May tungod na sa kahimtang sa COVID-19 sa maong lugar. Samtang sa laing bahin, LGU Dapa, padayon ang pag-apod-apod sa mga relief pack. Samtang dugang nga 8 kabuok nga COVID-19 confirmed positive sa probinsya Surigao del Norte na itala ni atong July 3, 2020, total number sa positibo miabot na sa 43. Samtang mga dili taga Surigao del Norte, bawal na pasudlon sa probinsya. Gawas kung na ay mapakita nga RAT kung rapid antibody test o RT-PCR negative tests. Samtang sa laing bahin, 45,000 pesos nga kantidad sa mga kahoy nasakmit sa gipahigayon nga anti-illegal logging operation. Samtang mga kasyargaw, 2,434 nga kaso sa COVID-19 na itala sa DOH kagahapong adlaw. Samtang ihap sa kapulisan nga mi positibo sa COVID-19 miabot na sa 861. Mao ka na mga kasyargaw ang atong nakalap nga mga impormasyon sulod sa 48 adlaw 48 oras nga atong pag-search o pagkuha sa mga impormasyon. Atong pagasayro na taod-taod mga kasyargaw. Good morning Sir G, good morning Union, good morning usab Nalin Bilal. Daghang salamat mga taga-barangay Union din ha, shout out kaninyong tanan. Good morning, good morning. Good morning usab kang Lin Makula, good morning kaninyong tanan. Good morning Kuya G, belated happy birthday sa akong ate, Angel May L. Alas. Thank you, gika na kang Jan Lunggaki. Happy birthday kaninyong tanan. Sa tanang nag-birthday, kagahapong adlaw o karong adlaw, happy birthday kaninyong tanan. Magandang umaga po. Dili na ta maglangan mga kasyargaw. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang tibok dapit mga kasyargaw sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-ong ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog, ilabi na sa hapon o gabi tungod kini sa easterlies o localized thunderstorms. Hinay, ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan, ngadto na sa habagatang silangang direksyon og hapsay, ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan. Atong makita mga kasyargaw sa atong screen nga adunay pag-ulan. Apan sumala pa sa pag-asa mga kasyargaw nga kasagaran sa pag-ulan anaa sa hapon hangtod na sa gabi mga kasyargaw. Nisubang ang haring adlaw mga kasyargaw alas 5:29 ganinang kadlawon og musalop kini unya alas 6:04 sa gabi na mga kasyargaw. Mao ka na ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon. Good morning sa tanang viewers. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning kaninyong tanan. Og karon ang atong pinakaunang higayon sa atong mga balita. Operasyon sa tanang bars, disco bars, resto bars, videoke bars, o mga beer houses, o samang mga establishmento bawal sa General Luna. Tungod
sulod sa krisis karon mga kasyargaw, ilabi na sa COVID-19 pandemic, gibawal mga kasyargaw sa munisipalidad sa General Luna ang operasyon sa tanang bars, disco bars, resto bars, videoke bars, beer houses ug samang mga establishmento sulod sa jurisdiksyon sa maong munisipalidad. Base kini sa gipakanaog nga Executive Order number 010 Series of 2020 ni General Luna Mayor Cecilia Rosillon ni atong July 1, 2020. Sumala pa nga istriktong ipatuman ang maong executive order sa PNP, AFP, Law Enforcement Agency o BPLO kung business process mga kasyargaw sa maong lungsod. Business and Permits Licensing Office sa maong lungsod. Samtang sa matag customer nga madakpan sa aktong higayon, aduna kini multa nga 500 pesos o magpahigayon og usa ka adlaw nga community service sa Hardin ng Pagbabago o sa Ecological Solid Waste Management Park sa maong munisipalidad. Alang sa mga establishmento, ang first offense niini multa nga 2,000 pesos o usa ka semana nga suspension sa operasyon niini. Second offense, multa nga 2,500 o kanselasyon sa business permit o mag-close kini mga kasyargaw. Dugang pa nga ang management o staff sa maong mga establishmento magpahigayon og 5 ka adlaw nga community service sa Hardin ng Pagbabago o sa Ecological Solid Waste Management Park sa maong munisipalidad. Mainumdum kita mga kasyargaw, mainumduman nato nga ang atong probinsya Surigao del Norte anaa sa MGCQ. Pwede na ang mga pagsulod sa mga restaurant, 50% lamang ang kapasidad. Apan karon dito na sa General Luna, isip response sa COVID-19 pandemic, ilabi na adunay mga naitala mga kasyargaw dito na sa Del Carmen o sa ibang lugar pa nga na ay may positibo, mao nga mihimo na kini o mipagawas na kini, mipakanaog na kini og Executive Order number 010 para na sa pagbawal sa bisan unsa nga pagtapok-tapok, ilabi na sa mga bars, resto bars, videoke bars, beer houses o samang mga establishmento dito na sa General Luna. Happy viewing sa tanang viewers nato. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. LGU Pilar, may pagawa sa ilang situational report, may tungod na sa kahimtang sa COVID-19 sa maong lugar. May pagawas karon og latest situational report ang local government unit sa Pilar, may tungod na sa kahimtang sa COVID-19 sa maong lugar. Ilalom sa report sa Pilar COVID-19 Task Force. Sumala pa nga ni atong May 16 hangtod na sa July 5, 2020 o ang zero ang confirmed case, 0 ang probable case, 0 ang suspected case, 35 ang person under monitoring, 34 niini LSI samtang usa ang ROF. Sa maong ihap sa PUM, 23 na ang nakahuman sa isolation period ug 19 ang minegatibo sa rapid antibody test. Samtang 12 pa ang nagpahigayon og home or facility quarantine monitoring. Sa distribution sa PUM, usa ang sa Haboy, usa ang sa Caridad, usa ang sa Pilaring, usa sa Punta, tulo sa Sentro, tulo sa Asinan, ug duha sa Maasin. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw dito na sa munisipalidad sa Pilar mga kasyargaw. Ilabi na sa ilang gipahigayon karon nga monitoring sa mga COVID-19 cases mga kasyargaw. Ilabi na sa mga PUM o sa mga LSI, ROF nga miuli sa maong lugar. Ito na ang latest updates mga kasyargaw dito na
sa LGU Pilar. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, LGU Dapa, padayon ang pagpang-apod-apod sa mga relief pack. Padayon ang pagpang-apod-apod sa lokal nga panggamhanan sa Dapa sa mga relief packs ngadto na sa katawhang Dapanon. Sa pinakaulahing nahatagan sa maong relief packs niadtong Biyernes mao ang Barangay San Miguel o Barangay Cambasac. Mainiton og malipayon ang pagdawat sa katawhan sa maong lugar sa maong mga relief packs. Nasayran nga mismong si Mayor Abeth Matuga sa Dapa ang nag-apod-apod sa maong mga ayuda ngadto na sa katawhan. Atong makita sa screen mga kasyargaw ang maong mga pagpang-apod-apod sa relief packs. Sa pagkakaron, padayon ang maong lakang aron na makatabang sa katawhang Dapanon. Mao ka na ang latest updates nato mga kasyargaw. Ilabi na sa LGU Dapa. Padayon ang ilang pagpang-apod-apod sa mga relief packs para na sa katawhang Dapanon. Samtang sa padayon nato nga kausa mga kasyargaw, ilabi na sa atong programa Siargao TV News, atong ipakita kaninyo mga kasyargaw ang kampanya sa Department of Health, ilabi na sa mga pahimangno ug angay mga buhaton sa COVID-19 pandemic mga kasyargaw. Atong pagatan-awon. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay, maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19, timan-i. Lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pangbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay ug immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang nikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini mukalat pa sa uban. Sunda ang social distancing. Mao kana mga kasyargaw ang pahinumdom kampanya sa Department of Health mahitungod na sa COVID-19 pandemic sa mga angay nato nga himuon.
good morning sa mga viewers nato din na. Ilabi na sa mga taga Garden Island of Samal, mga kasyargaw. Ang atong mga viewers nga taga Samal Island. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan, mga kasyargaw. Salamat. Good morning usab kang Rodel Cabrera, kang Yuel, kang Cliffany Angla, kang Charles Mantilla, kang Jan Longakid, kang Melba Lacson, kang Rosales MJ, kang Lucimar Santoya, kang Doy Konichiwa, kang Jan Laurio, kang Lim Audrey o kang Jackie Oton. Daghang salamat. Happy viewing kaninyong tanan. Maraming salamat po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Dugang nga 8 kabuok nga COVID-19 confirmed positive sa probinsya Surigao del Norte. Naitala ni atong July 3, 2020. Total number sa positibo miabot na sa 43. Dugang nga 8 kabuok sa COVID-19 case confirmed positive ang naitala ni atong July 3, 2020 sa atong probinsya Surigao del Norte base na sa report o announcement sa Department of Health Caraga. Pinaagi na ni Assistant Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz sa pagkakaroon ana sa kinatibuk-ang ihap nga 43 ang positibo sa atong probinsya. Sumala pa nga ang nadugang 8 kabuok mga mi positibo gikan sa Bakwag 1 kabuok, Mainit 2 kabuok, Placer 3 kabuok, Season 1 kabuok, sa Tubod 1 kabuok, mga kasyargaw. Dugang pa nga mga LSI ug ROF ang maong mga mi positibo. Samtang nasayran nga ana sa kinatibuk-ang 161 ang total COVID-19 confirmed case sa Caraga Region. Ni atong Biyernes na, mga kasyargaw, mihatag og report ang Department of Health Caraga mahitungod na sa maong mga bag-ong mi positibo. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Mga dili taga Surigao del Norte, bawal na pasudlon sa probinsya. Gawas kun na ay mapakita nga RAT o RAT o RT-PCR negative test. Base na sa Provincial Ordinance number 09 Series of 2020 sa atong probinsya Surigao del Norte nga sugod karong adlaw ang tanang dili Surigao nun bawal na nga mosulod sa probinsya Surigao del Norte gawas kun aduna kini mapakita nga negatibong nga resulta sa rapid antibody test o reverse transcription polymerase chain reaction kun RT-PCR test nga gipahigayon sulod sa 7 ka adlaw gikan sa time of arrival sa bisan asa nga provincial checkpoint sa atong probinsya. Karong adlaw ang istriktong pag-implementar sa maong provincial ordinance. Mao ka na, mga kasyarga, ang latest update sa atong probinsya Surigao del Norte. Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, sa atong horoscope karong adlaw. Ang atong horoscope, mga kasyargaw, giya lamang kini alang na sa pagkabot nato sa atong gitawag nga success. Sa horoscope karong adlaw, sa zodiac sign nga Aries, ma-experience nimo ang mix-up sa imong communication. Kini magpalibog sa imong work performance. Lucky number 30, 44, 25, 37. Lucky color white. Sa Taurus, duna kamoy LQ sa imong love quarrel. Pagkahuman sa LQ,
ang inyong love mag-blossom pa sa inyong togetherness. Lucky number 26, 12, 38, 49. Lucky color gold. Sa Gemini, himuon nimo ang changes sa career-related project. Ang teenager nga family kinahanglan og steady influence aron mag-grow siya. Lucky number 50, 54, 17, 32. Lucky color royal purple. Samtang sa Cancer, dunay irritation sa imong friend. Kinahanglan og heart-to-heart talk. Magsugod ka sa imong creative project. Lucky number 35, 58, 47, 24. Lucky color blueberry. Samtang sa Leo, kinahanglan og quality time ang imong love interest. Ang business deals mahuman on time. Lucky number 19, 28, 42, 53. Lucky color emerald green. Sa Virgo, ma-experience nimo ang go signal sa business project. Ma-approve ang imong loans. Helpful ang social connection. Lucky number 42, 47, 28, o 52. Ang lucky color mango orange. Sa Libra, enjoy karon sa company sa imong childhood friend, mga balikbayan. Good time sa pag-present og business idea sa mga investor. Lucky number 29, 23, 41, 53. Lucky color vermilion red. Samtang sa Scorpio, dunay mix up sa imong social contacts. Ang imong friend supportive sa imong ideas. Ang imong bag-ong naila sobra ka demanding sa imong time. Lucky number 54, 28, 39, 42. Lucky color dollar green. Samtang sa Sagittarius, ang imong drama queen nga kauban mag-occupy sa imong mga time aron mag-istorya sa iyang mga sad story. Maayo ubanan siya sa psychic aron magay. Lucky number 28, 56, 23, 42. Lucky color midnight blue. Samtang sa Capricorn, ang unconventional moves dili favorable sa negosyo. Kinahanglan ang imong initiative aron daghan ang imong madawat nga bahandi. Enjoy ka sa delightful pleasure trip karon. Lucky number 19, 40, 46, 57. Lucky color pale yellow. Samtang sa Pisces, kinahanglan mag heart-to-heart talk ka sa imong friend. Ang romantic partner magpalipay sa imo. Lucky number 34, 22, 38, 56. Lucky color crimson red. Samtang sa Aquarius, meeting sa mga investor, adunay favorable result. Dako ang change sa money banking venture. Adunay friend nga mahiubos sa imo. Lucky number 55, 32, 44, 56. Lucky color lavender. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kinigiya lamang alang na kanato mga kasyargaw para na sa atong pagkabot sa atong gitawag nga success. Good morning kang Maria Niljen Jimenez. Good morning po, magandang umaga, happy viewing kanimo Maria Niljen Jimenez. Daghang salamat sa suporta. Happy viewing sa tanang viewers nato karon. Happy viewing kaninyo tanan. Daghang salamat po. Samtang sa laibahin sa atong mga balita. 45,000 o 45,000 pesos nga kantidad sa mga kahoy nasakmit mga kasyargaw sa gipahigayon nga anti-illegal logging operation.
nasakmit mga kasyargaw sa hiniusang operasyon sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR Caraga o Police Regional Office 13 ang 45,000 pesos nga kantidad sa iligal nga giputol nga mga kahoy o giaresto ang gialigar nga sawmill operator dito na sa barangay Tagbuyakan, Santiago, Agusan del Norte nga si Bernardo P. Salvaria, 67 years old, residente sa maong lugar. Nasa Iran, nga gipahigayon ang maong operasyon niadtong July 4, alas 5:15 sa hapon. Pinaagi na sa DENR Caraga, Santiago Municipal Police Station, 15th PNP Special Action Company, Special Action Force, o 2nd Agusan del Norte Provincial Mobile Force Company. Dali nga gisulong sa maong mga operatiba ang maong lugar tungod na aktuhan kini nga mipahigayon sa mga illegal logging activity apan sa pagkasakmit sa maong mga kahoy walay napakita nga dokumento ang maong operator alang na sa pagpamatuod nga legal ang transaksyon niini. Karon ang maong suspetsyado pasakahan og kaso sa pagsupak sa Republic Act 460 o ang Act regulating the operation of sawmills o Presidential Decree 705 o ang the Revised Forestry Code of the Philippines. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates, latest nato nga mga balita dito na sa Agusan o sa Caraga Region mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa ato nga mga segment mga kasyargaw, ilabi na sa atong gamay na history karong adlaw. Naatay gamay nga history alang na kaninyo mga kasyargaw, history og trivia. Hibalo ba mo mga kasyargaw ni atong July 6, 1839 migawas ang publication sa Precious Corrientes de Manila mga kasyargaw. Ang Precious Corrientes de Manila mga kasyargaw ang weekly newspaper sa Spanish o English nga sinultihan mga kasyargaw panahon kini sa pagsakop sa ato sa Espanyol. Sumala pa nga 2 years lamang ang gidugayon sa maong publication sa newspaper. Sumala pa ang Precious Corrientes de Manila mga kasyargaw, kini ang newspaper para na sa market report o price review ilabi na sa Manila mga kasyargaw. Mao kana ang sa atong Precious Corrientes de Manila nga trivia alang na kaninyo. Samtang mga kasyargaw, natong July 6 usab 1765 miabot sa Pilipinas si Jose Raon o kung si Jose Antonio Raon y Gutierrez. Siya na ilang nga mga kasyargaw usa sa mga unscrupulous nga leader o Governor General sa Pilipinas panahon sa mga Spanish period mga kasyargaw. Ang unscrupulous mga kasyargaw giingon pa nga immoral. Sumala pa nga gipulihan niya si Francisco Javier de la Torre. O sumala pa nga siya ang pinaka-conspicuous nga mihimo sa revision sa ordinansa sa gobyerno niadtong panahon na mga kasyargaw. Sumala pa nga mga kasyargaw, expulsion gihapon niya mga kasyargaw, gipahawa niya mga kasyargaw ang mga Jesuits sa atong nasod ni atong 1768 mga kasyargaw alang na sa duso niini o mga ordinansa nga orders
gikan na sa Madrid nga pahawaon mga kasyargaw ang mga Jesuita, pahawaon usab ang mga Chinese gikan na sa Pilipinas, pahawaon usab siya ang miduso kana na ordinansa panahon sa Spanish period mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, niadtong July 6 gihapon 1885, malampuson mga kasyargaw nga nahatag ni Louis Pasteur ang bakuna sa anti-rabies sa usa ka 9 anyos nga lalaki nga si Joseph Meister para na sa save sa iyang kinabuhi, ilabi na kay napaakan man kini sa iro mga kasyargaw. Og nahatag ni Louis Pasteur ang anti-rabies vaccine mga kasyargaw. Bala naman kita, si Louis Pasteur ang mihimo sa pasteurization nga process mga kasyargaw. Samtang 1892 mga kasyargaw, July gihapon, forma ni Dr. Jose Rizal ang La Liga Filipina sa Metro Manila. Samtang mga kasyargaw, July 6 gihapon 1957, ang pinakaunang pagkita ni John Lennon o Paul McCartney. 16 years old pa si John Lennon o 15 years old si Paul McCartney ana nga tayma. July 6, 1957, pinakaunang pagnagkita ni John Lennon o Paul McCartney, ilabi na sa pag-perform ni John Lennon sa church dinner sa ilang lugar. Samtang mga kasyargaw, birthday karon ni George W. Bush, July 6, 1946. Samtang birthday usab ni Sylvester Stallone mga kasyargaw, 1946 gihapon, July 6 mga kasyargaw. Mao kana ang atong latest mga kasyargaw nga mga history og trivia. Unta na nakahatag kini og mga dugang kahibalo kaninyo mga kasyargaw. Daghang salamat, happy viewing. Good morning kasyargaw. Greet me sa Kinawitnon, Babak Island, Garden City of Samal, og sa Berdin family, og Celoterio family all over the world. God bless sa inyo. Daghang salamat Berdin Lansky. Daghang salamat sa imong suporta og suporta dinha na sa Kinawitnon, Babak Island sa City of Samal o Garden City of Samal. Good morning, happy viewing kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Samtang sa laibahin sa atong mga balita mga kasyargaw. 2,434 nga kaso sa COVID-19 na itala sa DOH kagahapong adlaw. Miabot na sa 44,254 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa atong nasod mga kasyargaw. Kini human makatala og dugang nga 2,434 nga kaso ang DOH kagahapong adlaw. Sa pagkakaron, kini na ang pinakahataas nga ihap sa positibo sulod lamang sa usa ka adlaw. Sa maong ihap, mga kasyargaw, 1,147 niini ang fresh cases, samtang 1,287 ang late cases. Samtang nadungagan og 489 mga kasyargaw ang ihap sa nakarecover sa maong virus nga miabot na karon sa 11,942 ang kinatibuk-an nga total recoveries mga kasyargaw. Samtang 7 ang nadugang nga namatay sa maong adlaw o miabot na kini sa 1,297. Sumala pa mga kasyargaw nga kini ang pinaka
hataas nga naitala sa Department of Health sulod lamang sa usa ka adlaw. Mao ka na mga kasyargaw ang latest nato nga information mahitungod na sa mga nakumpirma nga bag-ong confirmed cases mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw. Ihap sa kapulisan nga mi positibo sa COVID-19, miabot na sa 861. Gireport sa Philippine National Police mga kasyargaw kon PNP nga miabot na sa 46 ang bag-ong kaso o new COVID-19 cases nga naitala sa hanay sa kapulisan. Tungod ni ini, miabot na sa 861 nga mga pulis ang natakdan sa COVID-19. Apan sumala sa PNP nga misaka sa 407 ang ihap sa mga pulis nga nakarecover sa COVID-19 kundiin nagpabilin nga 9 ang namatay nga pulis tungod sa pandemya. Gidani sa PNP ang tanang kapulisan niini nga mudangop lamang sa PNP Health Service kun adunay kini nasinati nga bisan unsa nga sintomas sa maong mga virus. Mao ka na mga kasyargaw ang latest updates nato sa hanay sa kapulisan mga kasyargaw. Samtang sa atong padayon nga kausa-usab dinhi na sa programa Siargao TV News mga kasyargaw, atong ipakita kaninyo ang kausa sa Department of Health, UNICEF o sa USAID. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao kato mga kasyargaw ang kampanya sa Department of Health, UNICEF o USAID may tungod na ilabi na sa fake news. Samtang sa atong trending karon nga segment mga kasyargaw, trending karon ang mga VoIP mga kasyargaw, ang mga voice over na mga application. Kini usa ang Discord mga kasyargaw. Ibalo ba mo nga usa kini sa pinaka-libre, usa sa mga libre nga mga aplikasyon karon para na sa pagpahigayon og mga tawag, pagpahigayon og video chat, pagpahigayon og webinar mga kasyargaw. Sumala pa nga suportado sa Discord kini na aplikasyon mga kasyargaw. Ang video calls, voice chat, text o pag-allow sa mga viewers sa nagkalain-lain na mga voice calls. Sumala pa nga ang Discord mga kasyargaw, pwede ka makahimo ng imong kaugalingon na voice servers. Pwede ka mo join sa mga voice servers. O kini, especially na sikat kini mga kasyargaw sa mga gamers. Apan pwede usab kini sa mga businesses mga kasyargaw. Ilabi na ka ng mga gusto gayod ng mga convenience. Pwede sab dinhi maka-chat, pwede dinhi maka-voice calls, pwede mo himo ng mga voice servers mga kasyargaw. Kung gusto mo kamura ang magistoryahay, kana pwede sab kini sa mga group webinars mga kasyargaw. Gigamit usab kini sa mga webinars mga kasyargaw, ilabi na sa mga gamers. Trending karon kini mga kasyargaw kay convenient kini na alang na kanila tungod kay libre mga kasyargaw. Pwede usab ka maka live stream dinhi mga kasyargaw sa Discord nga application mga kasyargaw. Mao kana ang atong trending karon
nga segment mga kasyargaw, ang application nga Discord. Bonjour, watching from Canada. Good morning. Thank you for watching here to our program, Siargao TV News. Good morning, good morning. Di na kang Sweetie Jason. Good morning, Sweetie Jason. Maayong buntag, good morning. Happy viewing. Good morning, usab kang Dalton Villalba. Good morning. Happy viewing kanimo din ha. Thank you very much. Happy viewing. Thank you very much for your support. We appreciate it. Salamat. Thank you very much. Ang atong programa mga kasyargaw, Lunes hangtod na sa Sabado. Extended na ang atong paghatag kaninyo sa balita. Lunes hangtod na sa Sabado. Alas 6 hangtod na sa alas 7 mga kasyargaw para na paghatag kaninyo sa mga latest update sa mga milabay na mga adlaw, milabay nga 24 oras, milabay nga 48 oras. At ang iusab ang mga programa mga kasyargaw, mga musunod nga mga programa sa Siargao TV News. Hapit na gayod ang mga programa nato nga ihanyag alang na kaninyo aron na makahatag kaninyo og mga entertainment, makahatag kaninyo ng mga laing pang bahin sa mga impormasyon o guban pang kalingawan nga pwede natong ihatag alang na kaninyo para na aduna kitay mga tag-ingon pa nga mga reminiscing na mga programs, adunay mga information dissemination programs o adunay mga kanang giingon pa nila na mga pagpakatawa kaninyo, enjoyment, entertainment sa kinabuhi mga kasyargaw. Bulaton lamang nato na mga kasyargaw kay bansay-bansay pa kung unsa gayod ang mga angay alang na kaninyo mga kasyargaw. Kaya ang among tuyo og tumong lamang ang mapalipay ang inyong mga kaugalingon og makahatag kabi og smile sa inyong mga nawong. Good morning, happy viewing. Atong pagabasahon ang mga nag-react karong buntaga, labi na sa mga mihatag sa ilang likes, love og sa wow. Good morning kang sa mga nag-likes kita, good morning kang Charles Ken Mantilla, kang Jan Longaki, kang Sir Michael Anticristo, good morning sir. Good morning kang Felin Casilo, kang Berdin Lansky, kang Haki Upog Uton, kang Reynaldo Hernandez, kang Raul Pahit, kang Lim Audrey, kang John Laurio, kang Rafi Elimangco, kang Lucimar Santoya, kang Rosales MJ, kang Melba Lacson, kang Maria Jimenez, kang Rodel Cabrera. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing. Good morning usab sa mga nimihatag love, kang Cliffany Angkla, kang Doy Konnichiwa, kang Nalin Bilal, kang Yuel Nogalisa. Good morning. Good morning usab kang Ariel Baclayo. Good morning Ariel sa imong pag-view karon buntaga. Good morning. I-release na ba nato ang iyong music video? I-release nato na mga kasyargaw. Ariela, daghang salamat sa imong suporta usab dinhi na sa Siargao TV o sa mga gipahigayon karon na mga aktibidad ninyo atong i-release ang inyong music video mga kasyargaw. Ayaw kabalaka, daghan karon ang mga atong ipang-release mga kasyargaw para na kaninyo. Daghang salamat sa tanan. Dinhi na lamang kukusog mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Hangtod sa sunod kaya ang atong programa maghatag ban sa impormasyon ilabi na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga ug sa tibok nasod Pilipinas. Kini ang inyo nagalagad karon sa live stream mga kasyargaw. Kuya G, muingon kaninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning, ingat, Pilipinas!